Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan diha? Hinaon na ata sa maayong panglawas o kapiskay. Adlaw karong Lunes. O karon mag-upload na pud ko og kini ang akong suliran. Nga ang sender si Marisa. Punto legal ang iyang suliran. Og di ta maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato nang sugdan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marisa, tagoa lang sa address sa Karkar, Cebu. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nangita pa kog yuta nga palitonon. Ingon ini ang mga panghitabo. Mapalit kag yuta nang? Udong, maudyo akong plano para investment na lang pud ba? Namay kang mag-post sa Facebook. Mao ba? Oh, Di ka na ilan? imo sa ginang susihon. Una ka makig-transaksyon ana sa seller. Sige dong. Tabangi ko kong pangita, bi. Basin og may mauyunan ko ba? Nang, pwede ba daw ka ugma aron nga matanaw nimo ang kuan, yuta sa personal? Pwede na dong. Wa man ko ilang kaugma. Sige, akong ingno nang. Anya, pangayo ag hapit ang yang number ha. O nang. Actually, 2,000 square meters jud ning yuta pero ang share portion sa kong papa ani mao ning 600 square meters nga ibaligya na ko og 250,000. Okay kayo ang deal, sir. Pero naabay documents ninyo ta, Sa pagkakaroon, ma'am, survey plan pa inaa. Kay kining tibok yuta sa ako pang tito nakapangana. Mao ba? Nyaon sa may paagi na to ini, sir. Muadto na lang ta sa among barangay, ma'am, aron maghimo tag agreement didto. Sige, sir. Pwede na. Unsa may agreement ninyo ani, ma'am, sir? Kung okay ra nimo, ma'am, mangay kog advance nimong daan og 50K aron masugdan nag-process ang tax declaration sa 600 square meters hangtod nga matransfer na jud sa iyong pangaan ang yuta. Sige, sir. Okay na ko, ana. Unya, ang deed of absolute sale himuon na lang after na ma-fully paid nimo ang yuta. Ikaw, ma'am, o yun ra ka sa iyang gustong mahitabo? Mang, wadyo kay angay kabalakan, ma'am, kay dili ni ilad amo. Usa pa, nana sa ilaing nipalit sa akong property nga na-process na nako, ma'am. Pero kung nagduha-duha ka, naara nimo. Okay, sige. Uyon ko aning maong kasabutan. Sige, ma'am. Maghimo kog agreement din nga doon ay tagsa-tagsa kapirma ninyo. Unya nang, kumusta naman tong yuta? Nakauyon ra ka? Nakauyon naman dong. Pero mausab lagi, daghan pa kay lihok kunon nga mga papilis. Nya, okay ra maka ang seller nan. Di makalabad. Murag dili ra masad hinuon dong. Mayo hinoon. Ang seller man is yuta. Nanawag man. Sa may tuyo. Hello? Maayong gabi, ma'am.
Oh, may gabi isab. May tawag man lagi ka. Unsa may ato? Kuan man ba? Doon na ako'y ihangyo kung okay ra. Unsa man na, sir? Pwede hinahinayan ko na mag-transfer sa balance, ma'am. Kaya total, gihinahinin naman sa nakuglakaw ng mga documents ani. Kuan man gud, ma'am. Gamiton unta nako sa akong gipatrabaho nga bahay ron. Mao ba? Pwede naman sab, sir. Mangayo lang ko sa imong bank account name ug number. Sige, ma'am. I-test lang ako. Salamat kay ma'am. Mulakaw ka nang? O dong, moato ko sa Provincial Assessor's Office. Mag-follow up ko sa yuta. Sige nang, amping. Huwag may record din, ma'am. Unsa, sir? Pero mo iyang ingon ako nga nasugdan ako nun niyag lihok. Huwag yung record, ma'am. Tawagin lang ang seller, ma'am. O putana niya. Kaya huwag yung record niya sa among system. Unsa? Dito nagsugod ang akong kulba. Kay na fully paid naman gud ko sa iyang yuta. Human ako siya hinahinayag bayad sa balance. Mura kog nahugno gyud pagkahibaw nako nga way record sa Provincial Assessor's Office. Buti pasabot nga wa gyud day niya malakaw ang mga documents, suma siyang sigig ingon nako. Nahugyod og nailad ko sa sobra nako kasalig niya nga naa siya na process nga usa ka property nga iya sang gibaligya. Unya, sir, unsa man ning binuanga? Nagtarong ba yagi kog pakigsabot nimo ha? Unya di ito, wa pa gyud ni nimo masugdi og lakaw mga papilis ini. Pasensya kayo, mama. Unsaon man gud nga busy kayo. Ingon ani na lang, sir ha. Magkita na lang ta ugma. Og palihog da sa copy sa tanang documents nga naa nimo, sir. Palihog lang taon, sir, kay nagtarong ba yagi ko nimo. Sige, ma'am. I-text na ko ang lugar kung asa o kung unsang orasa ta magkita. Sige, ma'am. Nang, usa na ka-oras ang atong pagpaabot niya, pero huwag hapon maabot. Buti pa sabot ana nang, di gito magpakita tungod kay mangingilad siya. Stephen, Bilaki picture sa iyang ID? naadong. Atuon ta na, karon dayon. Atuon ta na iyang address. Unsa dong? Gisusi na sa atong barangay official sa iyang bahay, pero wala siya dito, ma'am. Tinuo ko. Pero namin nakuha ang number sa iyang igsuon, ma'am. I-try lang ni og contact, ma'am, ha? Aron makaistorya gid mo. Ay, sige, ma'am. Salamat. Ay, wa gyud mi kalibutan ana nga na fully paid na di ay ka. O wa sad mi nakuha nga share sa imong mga gipangbayan. Ma'am, Pasensya kaayo, ma'am. Pero pangitaan lang ang among igsuon aron mabawi nimo imong kwarta. mao ni problema nako ron. Kay wa ko mahibaw og asa pangitaon ang seller, ingon man ang iyang asawa. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, the day before nga magkita unta mi, pero wa siya mutunga, na siya gisend nako nga tax deck, ingon man deed of sale. Pero sa tibuok patungayuta nga 2,000 square meters, nga nakapangan sa ilang tito, then ang nakabutang kay 600 square meters ra for sale. Usa may pwede na akong mabuhat ani, aron makatabang sa akong sitwasyon. Ikaduhang pangutana, mi-try ko og reach out sa igsuon, ingon man sa inahan, nga kung pwede, ipadayon nilang transfer, then ibaligya na lang nako after para dito nako mahatag ang ilang share. Pero dili sila mo cooperate. Unsa may akong buhaton, aron mabawi nako ang kwarta nga akong nabayad na. Ikatulong pangutana, nagkadiin-diin akong pangita sa seller, ingon man sa asawa, pero until now, wa pa gihapon ko mahibaw kung asa na sila. Kisa may makatabang nako ani, asa bang kumahimong muduol? Ikaupat o katapusan, do na by chance nga mabawi nako ang full payment nako, or wala na? Kisa may pwede na akong duulon ani akong problema. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marisa.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Ay napaglangan, ay napagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga sa matag tune in ninyo sa ato ang stasyon o pagpaminaw sa ato ang programa, nakahatag ninyo og kadasig hope no nga makaingon mo nga okay. Dili ra di ay ako'y naay problema. Okay pa di ay ko, mapasalamaton mo nga naani ato ang programa kay nakat-on da di gihapon mo. Yes. Kini ko nung atong kinabuhi, attorney. Yes. Mura ni classroom bitaw sa eskwelahan. Nga kada suda to sa classroom na gitay ma-learn nga pagtulunan. Yes. Anak gid ang kinabuhi. Learning is lifetime. You are never too old to set a new goal and dream a new dream in your life. Good. Yes, okay sa meto ang mga i-greet karon. Ako i-greet ang mga dugay-dugay na ko ni mag-greet ng taga Inupakan, Leyte, no? Pwede ko sugad din Inupakan na tanin, no? Mga Kudira, Didasi family, especially ni Tony, Tony Gibbs, Roger Gargar, Isidro Movie, Gina Agaton Perales, Tardo Albino, mga Mirambel family, mga Roble, Evangelista, Bisnar family, si Cardo ug si Jima diha sa Inupakan, Leyte. So the same is true to mga taga Basilisco family ug Kabarihan family diha sa Kapiuan, Argao, Cebu. The last but not the least si Ruel Ignatius Solidad diha sa Carabao Drive Center, Davao City. Namit na ko ni siya. Sige ko ni siya paminaw na to atin eh. Yes, thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa, no? And punto legal ta today, Doc. Ato ang letter sender. Ang atong letter sender si Marisa. Si Marisa, taga Karkar, no? Mayang pagpaminaw na, daghan kagud kaila. Yula de los Reyes, no? Mayang pagpaminaw, mga Navasquez family, mga Ibiza family sa Karkar, no? Punto legal. Punto legal. Yuta man nga napalit nila. Yes. Yan, no? Ang iyang pangutana. Unang pangutana, the day before nga magkita unta mi pero wala siya mutunga. Na siya gisend nako nga tax deck ingon man dead of sale. Pero sa tibuok pa to nga yuta nga 2,000 square meters nga kapangalan sa ilang tito. Then ang nakabutang kay ang 600 square meters ra ang for sale. Unsa may pwede na kong mabuhat ani aron makatabang sa akong sitwasyon. Okay, ang ako ang gikatingalahan is this. Na siya tax deck og deed of absolute sale, no? Deed of sale. Unya ang kaning yuta nga 2,000 square meters unya ang tibuok ana ang nakapangan sa iyahang tito, then dapat ang iyahang tito muhatag or mo execute sa deed of sale. Kay iyahamang tito ang tag-iya ana unya mahimo man gud na gud nga kung panalitan ang tibuok yuta 2,000. Pwede man nga moingon ko okay 2,000 ang 600 ra ang akong ibaligya. Pwede na. Ang akong worry ani is this. If ang imuhang gisulti nako karon Marisa is that ang kaning tibuok yuta nakapangan sa imuhang tito, sa iyahang tito, ang iyahang tito dapat ang nipirma sa deed of sale. Sa iyahang manggong suwat, wa man gud nakabutang Doc kung kinsay ni pirma ingon lang kag deed of sale. Pero wa nimo nasulti sa ato at sa imuhang suwat kung kinsay ni pirma sa deed of sale. No? Ang imuha ba ang tag-iya ba because ang
rule is this, di ka pwede mo execute og deed of sale or di ka pwede mo baligyag yuta kung dili ikaw tag-iya or kung wa kay katungod anang yuta. Ang basihan nato kung kinsay tag-iya o kung kinsay na ikatungod nga mo baligya is ang pangan nga nakabutang sa titulo o sa deklarasyon. Kung way titulo, then atong basihan is ang tax declaration. Pero pwede gud kang makabaligya og portion ra. Ang ako ang gusto mahibaw-an is kinsay gyoy tag-iya sa yuta or kinsay tag-iya at least sa 600 square meters nga portion. Okay? Okay. Ikaduhang pangutana, nitry ko og reach out sa igsuon, ingon man sa inahan nga kung pwede padayon nila ang transfer, din ibaligya na lang nako after para didto nako mahatag ilang share pero dili sila cooperative. Unsa may akong buhaton aron mabawi nako ang kwarta nga akong nabayad na. Okay, kay para na ako no medyo walay siya klaro and red flag yun kaayo siya nga mupadayon pa ka sa pagpalit anang maong yutaa. And ako ang suggestion nga kuhaan na lang to ang imuhang giunang hatag sa katong niingon nga mobaligya sa imuhang yuta. Kay the fact nga wa katungaha sa inyuhang sabot nga gitakda, wa gyud nay klaro. No nya ni salig to kay ngano man nakadawat naman siya paunang kanang bayad, so duda ko medyo na scam ka slight no nga kanang kuhaan na lang to ang kung dili man gani sila mo klaro og execute og pagbaligya sa yuta, kuhaan na lang tong imuhang gidown. I hope no nga naamoy kasulatan pagpamatuod nga naakay na hatag nga paunang bayad nga kwarta para nakay basihan para pag-claim o pagbawi ato kay wa man na dayon ang palit sa yuta. Kay kanila yung mga yuta-yuta or mas tigunsan transaction guys, no? Basta kwarta gani in town ay good mo, bahala pag kaila nimo, bahala pag igsuo nimo, bahala gun sa pamo kasuod, papirmaha lang, wa manggoy kanang kumo pa sa kanang safe ta ba kay di man gyud ta makatagna sa panahon. Mao gyud, no? Hinaguan ba na natong kwarta? Wa ba na natong gipunit taon, ha? Mo. Ikatulong pakutana, nagkadindiin na lang nakog pangita sa seller ingon man sa asawa pero until now wala pa gyapon ko mahibaw kung asa na sila. Kinsa may makatabang nako ani? Asa man ko pwedeng muduol? Well, we can try mga kaila ninyo or mga social media kung diin man gyud nimo siya na ila-ila. Syarog wala gyud mo yung mga common nga mga friends no nga maka direct nimo og asa gyud ni siya kay for all intents and purposes feeling nako na ilad gyud ka no sa kanang pagpalit anang yuta no. So pwede ka maka-file og kaso or sa NBI na ba kay picture atong tawhana, na ba kay tinuod niyang pangan, pos may tagwa lang to nang alias or nangilad nimo, then kana pwede gyud ta or sa pulis pwede punta muduol dito. Okay? Okay. Kaupato ko tapos ang pangutana, do na by chance nga mabawi nako ang full payment nako or wala na? Kinsa may pwede na kong duulon aning akong problema? Pwede gyud kay ka like I said muduol sa usa ka police or abogado or common ninyong friends para matrace na to og asa sila. And like what I said, kung naaman unta ka, hopefully na akay document no nga gikuptan kay kasayang yun og wala kay gikuptan nga document ana unsaon na lang ng imuhang unsaon na lang na ang imuhang gi-down payment no unsaon na to pagbawi, but you can go to the police, pwede po ta muduol no sa abogado para mag-guidean ka kung unsaon pag-trace o pag-file og reklamo or kaso kung galing man medyo nailad gyud ta no sa ato ang pagpalit sa yuta. Sa pwede mo muduol no, I do not know kung silingan mo regards di ay ni Attorney Eden Salva, taga Karkar na gagaw ni Mark Valencia katong Chief of Nurse dahil sa Vicente Soto Memorial Medical Center, o pwede mo muduol ni Honorable Mayor Patrick Barcinas. Yes. Ako ni kadulag tinis ato ni. Yes. Or kang Attorney Ras Salomon din sa Karkar. Yes, mula na ato ang kailan nato da sa Karkar, ha? Correct. No, so mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN.
Daghang salamat ug Maayong adlaw.